Gang? Ano na magadiha nga nagkuyog munta? Kuyog sa imong kagaral? Iring. Maginay da di. Sir man eh. Oh, ilo sir. Lotet, asam ka nga ka duty? Sir, pasaylo ako sir. Wadyo ko ka duty sir kay ikuyugan akong asawa sir. Magprenatal siya sir ba? Kasi prenatal nga pwede ra may mga asawa nung gibuyugan pa nga nimo. Dili sir, kuyugan kina ko sir kay kuan ba sir? Kanang tanaw na ko sir kung unsa niya ikulkog sir ba? Basig lahi paslok kamot maur ang sa ubos. Yapag na. Di ko ka duty sir ay. Duty oy. Nagkuyo lagi sa mga asawa sir. Ako sing ikuyugan sir. Upaw biya rin ng doktor sir. Basig lahi yang upaw ni paslok sir. Sure ka na imong asawa diha? Sure ka koyog may mga asawa? Nagkuyo lagi sir. Ganahan ka mag-istorya sa akong asawa sir. Oo. Pagtarong gyud diha, pagtarong diha. Pagtarong gyud diha, pagstorya mo sa mga asawa oh. Hello, anong dugay magkaigatit? Diin na magkapilan, magkakaadlang nga wala ka nang uli-uli, diin man ka. Nang babae na sad gano. Gang? Ano na magadiha nga nagkuyog munta? Kuyog sa imong kagaral? Di na magkatitit ha? Anong wala magkay uli-uli? Pila na magkakaadlaw uli-uli? Mga asawa karon kinsa man kuyog nimo? Nangapit na sad gano. Ayaw, di ma.